Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas sa akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Wow! Kanindot tanahon. Gusto kong buhatan kag dagan nga sama niya na. Unsa? Pakpakon ko ang tibuok mong lawas. Ayaw! Aray kasakit! Damn it! Ganahan na unta kay ko pero murag kalit lang nga napaong kini. I really don't like your perfume. Shit. Bango sige na. Kaligo na. Musunod ako ni mas banyo. Ha! Go! Moinom mo na kong pila ka shot. Sa di ba ko muapas niya dito suit sa banyo. Igo sab nga mapapas na sa iyang panit ang baratuhong pahumot nga iyang gigamit. It's disgusting. Sakit sa kong liog nga yung ipaag. Marag nasamad man kyud. Sakit. Nadlok na hinuugod ha. Pero sa laing pahin. Kipa ako niya. Yung sa ato pa, nanggigil siya nako.
ko nang gigil siya nako. Buti pa sabot. Nga cute ko. Nga lami ko. Okay, sige. Kung mao ni imong ganahan na Harry, pasagdan ta kasi mong gusto. Buhaton ako ang tanan nga makalipay nimo, Harry. Kanindot ini iyang banyo. May shower. Ug napagay bathtub. Wow! Kini, ganahan ko ini. Wa ni sa amo. Pahimuslan ko ni. Maghumol ko ini yung bathtub. Maghubo kong dali-dali aron makaligo na ko. Unsa gani niya? Di lang ito mabahuay, ha? Ha? Ngayong kwarta naman unta tao ganina ta. Nya, pahuway sa tagpadang sa taon, oy. Nagkakwarta naman ta. Ikaw ba? Asa naman niya ng pahuway ini kamatay? Ah, pero... Uy, kadugay pa biya na ito mga matay daw. Sure ka, dugay pa. Ay, Promise, dugay pa kayo. Ha? Mamahuway lang sa tao, eh. Kapoy, sige trabaho tao niya. Watay mga off day ba? Bida sa ni mo, eh. Jayngan? Off day. Day off. Wala kayo ma-orbito na so kay. Ni kadlawan aton sa kalsada mong nibuhi. Nya, mahapon aton ta merkado. Bisan holiday. Why holiday para na to trabaho ya punta. O di hindi ka. Kadiyot sa, wait, diya sa kaadun. Tay sa mag-istorya sa daday. Astilan. Pangilit ako magbiyaan ta. Tungog yaw-yaw diri. Asam na. Uy. Maudi eh. May idar babae nga nagsagkiig tao bit-bit siya mga pangumprataw niya. Gitabangan niya da. Kana, ginabihanay. Luguson ko ba ko doon spiya, no? In love sa tao tagsamutan din niya. In love ko mayo na. Pero joke ra. Uy, sinampin nam dahil na yung gitabangan tao. Isang mirna. Abi na ko kinsa. Ay, ayaw na lang, day. Salamat na lang. Kaya ranin akong bitbiton tanan. Bugat man ang kanang dani mo, good. Ay, okay ra lagi. Kaya ran ako. Humanggo ko ikasuhol di mo kay sinuhulan raman sa guday. Ay, wa man sa ko mangayo og suhol. Ay, ali, bugat ba yan ang saging ug kana sang kamuti. Ihatod ta ka sa may tricyclean dali. Ay, salamat kaayo, day, Pia. Matinabangon kagid kaayo. Pero ayaw na lang, day. Kay maglakaw ra ko pauli sa atong dapit. Ay, wa man ko hatagi o para plite guday. Igor man para kumpra ang gihatag nga kwarta sa akong amo. Mao ba? Sige lang, uy. Sakay lang lagi. Dali, ambilan ning imong kinumpra be. Isakay ta din sa tricycle. Uy. Dali. Ayaw na lang lagi, day, Pia. Kay wa ako ikapliti, ana. Muukupar man na dihas tricycle god. Doble ang pliti, ana. Uli ka, mag-isod sa tao sa kayo mga pasayuran, ha? Ay, sakot man. Nagyawan na yung biyahe. Uy, uunsa? Sige, pakyawon. Pila. Ador! Oh! Sabi na ko, 1 hour sa kang kinlab diri. Hindi pa sakay ramagod na ko sa tricycle sinang Mirna, good. Lagi yung haon na ito. Hindi po na ito. Pusla ang taon, kumayo taon. At kay baldi taon sa atong bagal sahod taon. Pagdida eh. Napay mga banyera diya nga iyungan. Hili sa yun atong pagkaon kay bukaot kayo. Porbida sa di mo. Gisuhulan na di ay ka.
SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalito mo to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ako tong kamang-kamang des taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng Panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyo na kong tindog. Na ulian do ko, sige na kong inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Gisuhulan na di ay kador. Wapakali, suhon ko taon. Pero na pa mo kikwarta ganyan, basura taon. Sa basura? Ay, basura. Sobra ba? Sobra. Pagtarong di agstoryador, uy. Gigutom na jud ka, gigusla na gid ka. Akong sobrang kwarta na. Giyaw. Ako itong pangargas basura no usaw kay. Ikaw na lang, uy. Sa bahay na lang unya ko mukaon ay uli. Niya makamakaon. Bida sa nimo unsa to ra sa makauli taon. Inig panira na ni merkado. Una ta muli. Ngaon sa ta? Ikaw na lang lagi. Upalik ko to ba? Wa pa kaayo, madapa. Ang dawa ay dali na ba? Sige na tagtrabaho rin pas mo ta. Alin mo to? Ay, ikaw na lang lagi sa ikaon lagi. Unya na lang ko inikabot sa bahay kay kuansad ka ng o anak ko'y kwarta. Oh, ay wawardi mo. Akong gihatag din ng Mirna. Gipliti sa tricycle. Oh, unya gihuro to. Pilam ni plitis tricycle. Gipakyaw man. Sa isinta may pakyaw. Sisintar mo ka. Ako na lang sang gihatag ang sobra na kong kwarta ni ng Mirna kay naluoy man ko. Gilantan ko no iyang anak niya, wa pa siya makapalit og tambal. Kay inig kahuman og paninda, paniyag saging, una pa siya suhulan. Bida looy agad no. Tinuod yung kaluoy taon. Maogan ni Luoy, di ba? Unya, ikaw napakay sobra diha. Adi apa? Ang lahi naman ko para ihatag taong mama. Ako sa lingkuban. Ano ba? Naluoy man ko ni Ate Mirna niya, ikaw naluoy sa kano. Oh. Ihatag na natong sobra ni mong kwarta aron makakaon og tarong ang iyang anak ug di na masakit. Por bida rin istorya. Nakita rin na mga on! Paitan. Pait ang imong gikaon? Napait yun. Kanus lang na pait ang carrots. Kalami ini kagubgub na kayo. Healthy pa sa lawas. Lagan pa yung vitamins ug minerals. Ay, sos. Luon-luon lang imo ba? Sabay. Kitilaw taning karet taon kay imo gihat ang sobra na kong kwarta. Ninang Mirna, mo nagkaros na itong giusap. Dor. Mura tag rabbit ani. Dor, paminaw dor ha. Gratis na para nimo uy. Nakaluwas ka sa gigutom. Unya nalipay ang Ginoo nga nagtan-aw nimo ana. Mao na nga grasyahan unya kaniya dor. Ay, buna ko. Ayo pagin ana dor uy. Sige lang. Mau ba ka? Grasya. Kusog kay kaon no. Dalian na lang carrots nimo aron makaadto na ta sa ilahang ng Mirna. Stilon, carrots pagikaon to pinangayo pagino kay mga rejected. At least wa masayang. Wa gilabay, di ba? Di pa Oh, saan na? Dahon? Saan na? Burutag baka. Saan taon ka ni? Ita sa dimoy. Lettuce man ni. Paris ni sa carrots. Lettuce? Murag salad pa. Kini lang sa atong kanon ha. Unya na lang ang mayonnaise kung makakwarta na unya ta. Ha? Okay? Kaon. Usa? Pwede na na. Kaon data-data. Kita no? Dukaan na gid eh. Ganina pa man ko napaabot ni Harry nga mosulod ako din sa sud sa banyo. Ganina pa ko nagumol din sa bathtub. Na, tugkan ko hapit anig himbis ron. Pero okay ra. Enjoy mo sa tinoon ko. Humot kayo. Mahalo na ilang sa punti ni.
Ay, kaya hagid ni mga dato, uy. Makapalit sa bisan unsay ilang gusto. Kung magkadayo na niya ni Harry, mapalit na sa punya nako ang tanan akong gusto. Magkapahawa na gyud ko finally sa amo. Mo resign ako sa akong pagkapobre. Jackpot! Makabanap akong dato. Guwapo pa gyud. Ay! Mukawas na lang ko din uwi. Mukawas na lang kakugikan ni batab, no? Pero nga matugo si Harry nga. Musunod na siya na ako. Ay, may gibuhat lang tingali siya importante sa kwarto. Tingalig, iyan yung giandam para sa amang honeymoon. Uy, excited naman kay ko. Traba kayo siya. Manggigil sa akong kalami. Okay. Magduka-duka lang. Siguro ko din siya rin di ni matangtang tanang hugaw sa akong lawas. Wa pagyapon siya mo undang sa pagkaliko. Gipaabot gyud ko niya. Good for me. Bad for you. Hey. Are you asleep? Wa siya matapag. Nga sa ato pa, nakatugyod siya samtang naghumot din ispat. Good. Very good. Mas na-turn pa hinawat ko. Let's see kung di ka ba makamata sa kong buhaton. Harry, giduot mo ko di mga kumuha sa tubig. No? At sa iba ba ko lumsan? No. Gipukaw talaga. Unsa? Now you're awake. Get up. Huh? Get up and undress. Ha? Ingon na anak ka ba kabugo nga simple nga English di ka makasabot? Harry. Bangon og hubu'i ko. Kay gusto sa kumaliko. Unahan ako imong t-shirt, ha? Wow! Ang iyang abs. Nangamay. Mautin na imong gusto, ha? Okay, sige. Pakit-unta ka sa kung kayang buhaton ni mo, Harry. Isunod na ako ang imong karsunis, ha? Wow! Tutukan ba lang na ni ma? Come on! Naibaw kung di ka na birhen. Busa ayaw pa abutang nga suguon tapag ka. Kunon sa'y angay mo, what? Do your prerogative. Kigisag pa ko ni mo! Huwag ka ba ma-excite? Mugwapa kang tanaw. Mugwapang tanaw ng babae ko. Mupuwa ang dagway sa natural nga pa. Ug dili sa make. So, atong patason ang napuwa ni mong aping sa pikas nga bahin. Unsa? Ay! Agay! Oh, Harry! that's better. Harry, unsa gud ni? Dili din ni palami ay ang imo, ha? Pasakitay din ni. Dili ko ini. Harry! This is my way. And there is no other way. Busa mo sugot kag sa dili.
dawato nimo ang matagdapat sa kumpad diha nimo. Said Health Report. Health Report. Si Danny Diximo di na makalakaw tungod sa pagpanghubag sa iyang tiil. Mitumar sa Said Panyawan Plus. Nataki ko, usa ka bulan ko nga di ka baklay kay gawas nga nang hubong ko tiil. Maghigda rin ko pirmi kay og itulog na ko mo. Kuan man sa kanang mo hupong mo sa maayo. Ginain naman po na ko Said Panyawan with Magustin every meal. Dadlan og mga 2 ka semana nakabaklay-baklay na kong sugod. Ato naka-recover ako, naka-drive na kong motor. Danilo Diximo Jr. Taga poblasyon na Kunoy Davao del Sur 40. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Corda, spinner, Alwin na Corda, audio editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Said Marketing Incorporated.